I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Hingpit ng limpyo nato ang tanan. Wa na'y mag-claim pa nga gold ang nasod sa Maharlika. Wa na! And that, mag-expect her nga one of these days, makadawat na ko sa akong bahin ni ini. Right. Unsa man di ay. Ang tanan nga nahimong kabahin sa kalampusan, Senator Regina, dili magmahay, dili gid magmahay. Ikaw itawag sa presidente aron malipay siya. Okay. Okay, Sir Devon. Ako na'y bahalang mo pahibaw sa president. Why magmahay na tong tanan, Mr. President, sa kalampusan sa atong organisasyon, sa lighters of the world. Although, dili ka na makalansan sa maabot ng eleksyon, kay napupus na nimo ang duha ka terms. But still, usa ka gihapon sa mga dagkong haligi sa organisasyon. Pero ayaw kalimot nga utang nimo ni Sir Devon Como ang imong pagkahimong presidente sa nasod. Ug nga napupus gid nimo ang duha ka terms, kay wa ka man magsupak-supak sa organisasyon. Dili sama ni adtong mga nangaging presidente sa nasod nga dili mo sunod sa tingog sa organisasyon. Aw, dali ra kayong matapol down pinaagi sa kudita. Ha? Yes. Nagtuo ang katawhan sa nasod nga kontra kita. Tungod kay lain-lain kita og partido. Ikaw, anaa sa administrasyon. Ug ako, anaa sa oposisyon. Panwa ra ka na kanato. Kay publicity ra ka ng tanan. Ang mahinungdanon nga nagkahiusa ang tanang miyembro sa usa ka katuyuan. Kana lang una, Mr. President. Sa musunod pang kalambuan labot niini, mo patawag ra og meeting ang labing taas uban ni Sir Devon. Ang katawhan nagtuog yun kay posible nga masudlan og mga terorista ang nasod. Apan bisan unsa pa day kalingon sa atong depensa o kahaytig sa atong mga kahimanan, napangitaan yun sa mga terorista o pagi aron mapagi kitang gamit ang gi-hijack nila nga eroplano. Sa bahin, natay interview sa oposisyon, si Senador Regina Bamer. Ato'y pasabot. Sa makausapa, atong gikondenar kining laing buhat sa mga terorista. Nga way laing tinguha ang paghatag og kahadlok sa katawhan. Madam Senador, may taho kita nadawat sa mga unreliable source nga may mga politiko sa nasod nga may kalambigitan sa dili padugay nga terrorist attack. Unsay pagkisulti nini? Dili kini imposible. Pero kung hisgutan nato ang bahin sa mga terorista, way laing pinaka-terorista ang naagayon sa gahom, ang nagpadagan sa gobyerno. Nganong nakaingon ka man ana, madam? Although nga gikonsiderar nato ning panahon na nga mga terorista gikan sa laing nasod ang utok ug mihimo niini. Taghaan nato kini og benefit of the doubt. Nagpadayon pa ang investigasyon labot niini. Sa madugay ug sa madali, mulutaw ra gihapon ang kamatuoran. Ug kinahanglang magbayad ang mga taong responsable niini. Labi na sa kamatayon sa dulan 6,000 na nga mga kinabuhi nga nakalas ug naungkat sa atong mga rescuers. Namo sa oposisyon, mawa sa among huna-huna nga may kalambigitan ang kasamtangan karong kagamhanan ning hitaboa. Oh,
Papa man to mahaman na pamahayag ni Senador Regina dong labot sa pangatake sa kuan terorista. Biliban na kuan ng senadora eh. Dikit mahadlok ang motumbok sa gobyerno nga may kalambigitan ko no. Ambot lang, Clinton. Ambot lang. Karon kumbinsido na ko. Kung nganong ginakop sa mga tinugyanan sa balaod, usan niya na kahigayon si Richard Valens. Ha? Richard Valens ba dong ba? Ricardo Balintong? Ay ko pag binuang, Clinton. Oh. Seryoso ko kung gisulti. Oy. Sorry dong. Ang gawagin na ko eh. Di na mo chef dong. Unsa nang giingon nimo nga kumbinsido ka? Nga unsa man dong dyan? Nga konektado kining Richard Valens. Nga mao ang naghimo sa mga daylight cards. Sa pundok nagplano ug nahimo nining ilang giingon nga terrorist attack. Unsa? Noon sa man, bro? How come? Nga connected ka na yung giingon ni mong Richard Valens nga responsable sa pagpangatake sa naso. Bromat, klaro kayong pattern. Well plan ang mga paghitabo. Di kay makausa na nagtakdo, makaduha. Ug labing siguro may masunod pa. O kung sa ibot mo ipasabot, ha? Nga scripted kining tanan? Ug may direktor nga nagmando ni ini? Gusto ka, bro. Scripted kining tanan. Nahumana og suwat ang script. Ug ang bantayanan ang pagpadayon nila sa script nga nasuwat ang daan. Kung inon kang tinuod ang tanan, bro, dili yano kining hitabo. Dili kini ordinaryo nga hitabo. Ug sama nga dili ordinaryo nga mga tao ang nagplano. Ug ang mga players ni ini. Correct. Ug kana mo'y gusto na kong mahibawan, bro. Ug gusto kong pagkikitaan kini si Richard Valens. Unsa? Bro, naibaw ka ba ang imong ipanulti? Yes, I know. Unsay imong ipasabot? Ha? Unsay imong pagsabot ni? Dako posibilidad nga may miligro kayo na ini, bro. You're in great danger ining imong nauna-unaan karon. Kiwa ka makaila kung kinsa kini mga tawana o kinsa man. Kinsa ang mga sakop na ini. Jocelyn, dili mamati si Jan nako. O nga, tambagi siya. Matt, Mahal na ko nga ko higala. Ug dili ko buot nga, mamiligro siya. thanks, Matt. You're welcome, Jocelyn. Bye. Bye. Naunsa man ni si John. Ang anong... Tawagan ko siya. Seryoso kini butang nga, Jess. I'm driving. Muhapit lang niya ko diha, gikan sa office. Okay. Basta magpaabot ka nimo. Bye. Bye. Si Brumata. Nga nung iya pa man yung gipahibaw si Gislyn labot ini. Adjala, may problema ninyo ni Dong Chan na Gislin, oy! Wahin sa inyong kasal! Lain, Hillary. May problema lang mag-isriyahan si John. Huh? Ampot ko na unsa ni siya. Murag nangita man hinuod og problema. Nagpaila nga wa pagid mawa sa iyang hunang iyang pagkasundaw kanhi. Kay nga naman yun ay day. Nalang pakisayod pa ini, Hillary. Basta kay wa kay ikatabang ini. Oy, day ba sinaluod na ko day ha, nga dili ko makigpares ni Clinton sa iyong kasal? Ay okay naman lang ko day, oy. Sugod na lamang ko. Ikaw gyud, Hillary. Di lagi bahin, ana. Biyay lang mo sa ko dinhi, please. May pag-imong tawagan si Clinton. Pahibaw ang nga musugot na kang makigpares niya sa among kasal ni John. Sige. Ang dili ko day, ay. Hindi ko ana. Musa mo to gara. Ano palang chip ko? Ay, chini ah. Hillary. Ay, oo, day, sige. Ako lamang tawagan. Don't worry, bro. Okay na, Miss Clavel. Nagkasinabot kami. Seriously? Lagi, bro. Lagi. Mayo.
Tawag na ko siya ni Gislin. Ako itong kiyatagan ng number sa imong sweetie. Mayo nga imo sang hatagan og number ni Jocelyn. Aron nga mas magkasuod sila. Bakit na gusto na ko mahitabo yung magkasuod sila. Sama na to ba? Oh! Mayo kay ni Akanadong. Niya may dakog suwat para nimo. Oh. Nawa, Ha? suwat! Oh. Now, Envelope? gikan sa usa ka bare. Di pare. Bare. Unsa man sa ning iyang gipada? Kinsa man ginito ha na? Unsa may gusto niyang mahitabo? Ha? Unsa man? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!